hapon mga teses. Nanapod mi sa pag-isgot-isgot. Pagtuki-tuki. Sa pagtimbang-timbang. Ug unsa ang kadako sa kabugaton sa usa ka inahan. Happy Mother's Day mga mama. Yes, Happy Mother's Day. Mother's Day. Guwapa kayo mi. Guwapa jud mi basta mama, guwapa jud na. Guwapa kayo. Bisan sa Ato kabisi. karong pag-iskutan, unsa gyud ang papel sa usa ka mama. Papel, Sa dako kapapil. kayong papel ang mama sa pamilya. O sa jeep pa, ang papa driver, ang mama konduktor, mao na mo plaster sa mga pasahero sa iyang jeep. Mao na ang mama Sa mo mga anak. plaster sa mga anak sa Sa mga panimalay. Sa panimalay. Mo na po'y ginganlan nga ang mama sa Tagalog pa sa mga instrument pa nga unsa da inahan sa kanunay Kanunay. panabang. Panabang. Okay. Kanang kanunay. Meaning kanang kanunay. Luis. Kanunay mga saba. Daghang kanunay. Oh. Kanunay. mang laba. Okay, ikaw si kanunay. kanunay. Hikay. Sige. Atong Bahalag pagod. balag parat. Basta kay kanunay. Kanunay. Kanunay gyud. Kanunay gyud. Kanunay manghinlo sa balay. Oh. Ah, grabe. Ay kanunay magyaw-yaw. Mao po. Kanunay atiman sa mga bata. Pero bisan pa, bisan pag magyaw-yaw o maunsa pa, ay dili jud kalimtan ang responsibilidad po sa Sa usap po. Pero ang papel gyud sa inahan, di man iha nag-abot sa mga bata, wag gyud miingon nga, di si papa. Very Ah, good. wala. Wala gyud. Mingon, di si mama. Correct. Nag-abot po sa mga Mama bitaw sa, gyud, no? ay, nag-abot po sa Bana. bana, na ada mga bata Sildam ra. naingon nga, wa may ingon, imong magwang, Wala. imong kuan, Oh, ada sildam. yung inahan. Yung mama. Sildam Yan na ra. jud. Unsa ka importante ang mama sa balay? Tamis ka pa man Kay, paginahon ba sa ilang Dili ba pagdungog? mahimo ang kalibutan matugkan og daghang tawo ug walay babay. Pag Siya walay man mama. gud siya namang gud nag manampon maburos Hala no. Siya Mono. special gid siya. Nang kompleto ang usa ka babaye kun Kung mga anak siya. Huyon sa sad nga. Daghan biya pud mga asawa nga wala mahimong inahan. Asawa ka as a woman pero pa once nga dili ka makapagawas og anak, Anak, mga anak, kay anak. dili ka matawag inahan. Dili ka Dili. mahimong Oh, mama. pero naman po yung Asawa mga lang step ka. mother nga mag-adapt ka. Oo. Ah. Pero kanang ang iyabang kabugaton sa iyang responsibilidad nga bisan gani adunay mga inahan nga dili na tagdul og mga anak, magaway-away sila. Pero nganong ang inahan dili jud gud siya motukol siyang anak kung di gud niya makuan. Dili jud Naanay kanimot ang naanay mama. ka sa kakuanan, istoryahon nga makaagwanta ang anak og dili mo tagad sa ginikanan Correct. pero nung ka ang ginikanan dili mo tagad sa anak. tinuod. Kay hukad sa imong ginhawaan. Gikan gyud sa imong kuan ba? Ikaw ginhawaan. nagdala. Ikaw nagdala siyang kinabuhi sa pag-atiman. Kuy dako kay kun ba utang kabubuto ng mga anak no? 9 months kapoy ba kayo? Oo. Unya ang Nya. mama magkuan pa kana bitaw. Dili pa mangala. dili pa yun sa Ligid 9 months. sayo, ligid Sa sayo. paggawas ana, sa pag-deliver, sa pag-atiman na sa mga bata. Kanang bata imo nang pusto nung ipaanod mo anang suba. Ay, Oo, imbot Ini na lang. panganak nimo og dili Oh. lang bitaw gyud siya maundang bisag pila lang ka minutes. Hmm. Putol gyud imong ginhawa. Kay mingon man ang doktor Pagbati, nga, sa pagbati ba? pagbati, mingon man Ini doktor nga, panganak nimo. push, okay. Bulot gyud, utong gyud. Basta lang. Matay og dili ka mo utong, di magikagawas. Mura nag utong ba nga mubuto na imong dunggan sa kakuan bitaw sa kakusog na sa pag-utong. Pero inay kahuman bitaw no kay makalimot ka sa kasakit pagawas imong Makakita anak. kasi Pwede mga na nanay. punan. Dito nimo matugkad ba unsa ang gahom sa Ginoo nga sa kadako sa sa bata bata. nga nasulod sa Oo. tiyan. Pero sa tinuod lang reality, bisan unsa pa ka sakripisyo ang ginikanan inahan, namang gyud mga anak ko gyud to bati ko. Makabati Reality raman na na to, sila oh. inigma sila na po may Sila na po yung mga Oo. ginikanan. Wala Ay no, na. sa mga bata noon, murag di kita ka Di ta ka-relate sa ilang Oo. kuan karon sa ilang batasan. ato silang mapursige kay dili wala pala na ma-experience ang pamilya nung ingon ana. Pero pareha man kitang mga inahan. Kaya no mangita Ikaw. mangyod ang kanang ang magtiayon mao bitaw nang magminyo kay mangita og anak nga sumusunod nimo. Sumusunod. Oo. Usa Pero di- sundon. Lagi no. ana ra gyud ang cycle sa kinabuhi. Mo lang Di gyud ba? Dili man gyud kakaingon nga dili gyud ko matawo, magminyo. modako, mamatay. Hmm. Then matawo na pod, madako, mamatay. Mo nang gyud sa cycle sa kuan ba. Ang Murag ang generation ba kanang first generation in ani siya maburos, Mm. matawo, mapadako, o maminyo na po siya din. Ang kato na pong kuan mo na po mamatay o second generation. Mura na siya ba og sakuan pa na pagkasala ni Adan og ni Iba, si Iba murag gitagaan nagkarmas Ginoo nga mo ni mga tuson imong kinabuhi. Mm. Nga ang babae gyud Oh. ang maninintal mo kunong babae di mo na. May mong inahan. No? Grabe pa sakit Pero, jud. Sa pagkatino lang bitaw no Siya nang bisag unsa kasakit ang pagpanganak bitaw no pag human bitaw nimo kanang pagpanganak mo na nga makakita bitaw ka sa imong bata nga himsog kaayo nga Ay, oo. uha-uha
Mawala gid ang kasakit nga Oo. pagdugangin na po. Sa pagkuan lagi sa pag-deliver pa, mingon nakag-agay. Pagkakita nimo sa imong anak, Again. again. Ay, Ada ah. Oo. Bahala Ako mo ganun ko wala na tukulo. ka na again. ay wala na may again. Agay ra gyud. Grabe ito oy kay dugo man akong pangagi. Dire. Sakit kaayo sa nga tanan. Dugo biya pa akong pangagi sa kang loyloy. Grabe jud ang inahan ba. Mayon ta tong pre sa inahan nga ini Murarag ka ng iring. Oh, kanang No? dali ra Dali bitaw kay kaayo mga anak dali kay mga anak dili maghasol. maghasol. Grabe no, og imong tugkaron ay murag og hero lang nga hero nga. Inahan jud. Inahan jud sa kanang Inahan. inahan Grabe bang na kay agad ngano sa ining kuan. magsakit bitaw ka bisag dako Oh. na ka. Isa pa na. Kuan man ka makapatawag man gid kag mama. Nindot Oo, jud ang na. naay mama. Una gyud ang inahan mo gyud mo Oo. mo. Ug manaibation imong anak. Ang inahan gid usa nga dili makatulog. Magsige Kuan O siya, di ba no? magsige kag monitor noon sa imong anak. Hero gid siya. Siya ang the truly hero gyud. ang papa sa panimalay mao ra man ay Hero gyapon. maghatag nimo ninyo og Hero hero gyapon na siya. Hero man papa. Oh, Di maghatag. uban dili man kabalo mo hatag sa responsibilidad. Oh, siya- Hero des. Maghatag og an sa inyo ang gikinahanglan pero Kinahanglan. ang mama gyud ang Sakripisyo. atiman magsakripisyo sa usa ka anak o bisan sa iba Correct. na. O mo pud na. Uy, Ang napoy inahan pakita man na gyud to ang usik. asawa. Magwonder atong hi mga viewers, gwapa ka Amy kay sa kabisi sa mga mama. Daghan kay asikasunon. Mo din ang ilang mga dagway din ang mga itsura. May sura ang dagway. Mo na di ta malimot nga bisan sa atong pagkainahan, sa pagkaasawa, magpagwapa gyud ay ta. Nyalit ako lang yung lagi ito lang yung gwapa niya pag himan Oo. Ah, ito ang gwapa. Dilim tayong gwapa Feeling, nga kuan, pero abi man gud nimo sa siging atiman sa imong mga anak, nakalimtan naman imong bana. Nabi ubang mga inahan ka nag-focus na lang jud ba? No? Hatagan gyud Mm. panahon pod ang bana. Sa usa kay nan bisan pa sa iyahang kabisi sa panimalay sa iyahang trabaho, labi na ang ubang mga mama karon kay daw gusto man og kanang manarbaho bitaw sa gawas sa panimalay magbili na lang og kuan No. maid baron Mm. ana makuha Ada. ba og maid kay na siya trabaho sa gawas pero ang nindot jud nga pag ang trabaho nga pinakanindot jud sa usa ka asawa ang trabaho jud sa panimalay kaya ingnon ka sa imong bana nga unsa di trabaho sa imong asawa wala Uy, Balay ra. luoy biya pud ang mga bata og walay inahan. gani Kay ngano lahi man gud ang yaya. kay og ingnon ka nga wala kay trabaho gisayunan sa trabaho sa balay baylo ko na tabi Ikaw maghikay diha tanan, manlimpyo, manlaba, mamalansa. Unya balik-balik, Mag-atiman pa sa balik-balik. mga bata, manghugas Mauro plato gyud na tanan. siya. Balik-balik ka na, hatod pagkapudpud mong kamot ug gilaba. Kunya ingnon pa ka nga wa kay Walay trabaho. Naara ka sa balay. Uy, dili Unang lalim sakit, ang sakit lalim. oy sakit paminahon nga ingnon ka nga wa kay trabaho sa Nga dili balay. ma-appreciate sa bana no. Oo. Marang kinahanglan ang bana mo kuan jud siya kanang proud siya siyang asawa iya gunang giasawa Nya Diba? ka masuko magpalibaran pod. Kay kapoy lagi kinatiman sa mga bata bitaw oy. Grabe jud siya ka. ang sakripisyo sa usa ka inahan dili mabayran Dili mabayaran. Mo nagingan Muna man kayo, di ba Noble maingon job. man ang ubang mga anak nga, ay, maingon ang uban nga, makabalos ra ang anak, gumikan ra pud maminyo. Usaon pagkabalos, nga ang inahan naman pud, mao naman puy mo bantay sa apo. Di na punaan. Oh, dili. Oy. Dili, ang uban Ah, anak mo ningon nang- sila back subject. Oh. Dili ba na back subject? Kabalo ko kung sana siya. Oh. Masteral. Masteral. masteral Oh, At masteral. dili tinuod gyud yun. maundang ang Mura inyong siya og kanang- pagkamama. Gawa sa Pagkainahan. pagkahuman ni mog masteral, mukuha pagkaglain doctorate. Okay, pag maapuhan na Ikaw ka, nga po. ibili naman ka. Oh. Na ikaw ni doktor Abi, ako. Sa sunod na Narang lang haplas cycle. ng Gabon. Dali ng Gabon, dali. Oh, Sa sunod na lang nga cycle. La, la, Ato la. ang anak, mauna po tayo magbantay siya mga apo. Ultimo Ang ana ba bisan ang di ay cycle man masinyo. gud? Inaana lang gud ang Oh. cycle. Pero dili na lang sila kaagwantaan ng magbantay pa gyud ng baby kanang mga dagko na nga mga bata pwede na ibilin pwede na ibilin kuyugan na sa mga no akong mama karon 84 Mm. oh siya pa magluto na mo Mo kung gani. wala na mo giingon kanang Murag ang yang- pasagdan na mo siya ba usa ang trabaho Munang- usahay among badlungon Ug grabe sa na kanang kuan pa na mahukag sa rank and file pa na sik imuhang mama kuan na doctorate. Doktoret na siya. Oo. Doktor pila na na siya. gud ako pila na akong edad nya napaghapon siya nagatiman na mo Ga wala gyud ka man. Wala jud munang pasalamat kaumanan gyud ang namin pagkainahan mama sa pag-atiman. Mo ba nag-istorya nga ang pag-atiman kuno sa atong anak from womb to tomb. Gikan sa pagburos Pagburos. hangtod sa lubnganan. mapahulay ra gyud kay mamatay na Mo na ang pag-atiman sa Kay usa ka anak sa dili ina. man gyud Pero pwedeng mas imo siya maayo nga- man sa ako lang pud ba, mas maayo pud din ang anak mo ay maglubong sa inaha sa ginikanan. Inong kag ang ginikanan mo ay magpalubong sa anak. Ah, oo, Sakit ta in pud. reality. Oo. Oo. Tinuod yun na. Kuan man normal naman gyud ang kitang matiguang ta. Ato Ato pa pa kita ingon. padulong. Pero sildam ra puna kay kasagaran man gud pod. Kung di lang abuso ang anak, una kita kamatay.
Sakit oy, Mao na sakit. kita. Palandongon Oo. nga wag. Mangandam lang Sakit. kita. Balandong. Kay usahay man ang gud. pagsuway. Pero tinuod din na. Pero unsa man nga karon nga moderno ang panahon, karon kay praktikal naman kita ilakbit din nato ni. Kita pong ginikanan magunahuna po ta na. Kung kita po'y kwaon si Ginoo, maabot ang panahon sa ato pud paningkamot. Ano po natong atong mga anak kung biyaan nato ang silang mabilin Makasugakod na ba? o ana ba? Mo maubili na ka nang Sugakod ba? kabalaka. Mo Mobili binay na kabalaka kabalaka sa usa sa ka mga ginikanan. ginikanan. Mas mo nang mga ginikanan, ingon gid nga kana abis ako sa una bitaw sa mga bata gagmay pa nga ni agi man gyud kog kanang mag-ingon ta nga gabi-gabi na nga pagka bughat man gina kay pobre man ta. Oh. Ug dato pa ta stress. Ang pagkabughat nga gabi-gabi na gyud ako gid pangay sa Depresyon. Ginoo. Ako gid pangay sa Ginoo nga kanang dili sa jud ko kwaon yan kay ang akong mga anak gagmay Gagmay pa. pa. So, ang imo bang giuna-una ba nga makaserbisyo pa jud kasi mo mga anak. Luoy biya kayo og mga gagmay pa bitaw Oo. ni mabiyaan bitaw sa inahan, Tinuod. magkabulag-bulag sila Oo. ay. Nganong Lain ang naaman magsalog gyoy atiman. inahan nga makaako o biya sa Ay, iyang mga oo. anak. Uy, Garbo gapo na inahan eh. na kanang Garbo na siya, maulaw na siya, labi na kanang bitaw sa Kanang kanang sa panglabay. pagka maka kalang sa Nadisgrasyada, sala ba na, oo. na Una ay disgrasya ba panglabay, O, panglabay lang. o sa butas lang estudyante o sa Paglabas sa bakahan basuhan, anak biling lang, ana ba? ina no ihatag ta na sa way anak no Lagi nang buguag yun, no? Wa pud sila Na lang. wa pud sila na ilan nga way anak. dili magganang napas lang sa untang tiyan mag-scout lang tanas lag-ahanas lang Oo, kanang... bili no Nya kay kuan man gyud na siya, nahitabo naman gyud na iyang anak. Nya Nya, kay guys, magtago-tago guys, man na mila siya pa kay man. wa man siya hadlok man siya may bawaan Oo, so sa tago siya ginikanan. unsa niya pag scouting ana. oh dili kanang kuan kung murag og naagi say pamaagi ana say hunahuna gyud naagi mangita sa pamaagi Og misulod ka na, responsable Oo. ka unsaon nimo na. Nganong imo mangisudlan? Nga Oo. dili pa man di ay pwede kay mag-eskwela pa man di ay ka. Di ba? Nganong sayon-sayonon ra gyud kaayo glabay ang Buhat, bata dito oo. sa tabon-akan. gusto lang jud ka Kayo ba? Kanang paminawon paminawon nga Luoy kay ang bata nga Kinabuhi. gilamigas. kinabuhi. Mapay mo na lang ipagawas normal din. Imo nga tubangon nga ipa-adapt nimo na proper ba? nga Nga naman inahan na pa man nimo. maulaw man Ay wala So, gyud in ka case, bulgar man oo, dai no mabulgar. nga na ana. og ipanganak lang madili Grabe. na ba butang anang balay nga naay kuan kanang bitang dali bitaw nga makitaan unta no nana unta ba Kadaghang isod klaro karton Luoy kaayo. Ang uban kay di naman gyud nila tultulon. Nya Na- nagpatay natarantar- naman ka ana. Dili man to Nagaranta nabawan lang. kisa Nakaako nakabudyot. kag patay. sa imong kaugalingong anak Lagi no nya wala pa kabaloon si mga hitabo niya sa nakapudyot sa nakasalo. Oh, nya nakuha na to sa laing tawo dan Oo. mayon din kay kadako mangita na din ka. Naman kuy anak nga mao ni sikuan Oo. sikuan. Nya di na No. Iya imong desisyon sa pagsugod pa lang sayop na. tunlo na lang unta, dawaton na lang kuan unta na kung sa kanang nang panghitabo. klase na tao kanang kulang na siya og kanang pagsangkit sa Ginoo nga lamdagan iyang hunahuna bitaw nga Sapod kanang unsay angan iyang buhaton hari ang kadlok. O ka Mm. makahanap mo unsang ni inahana no. Kay- Dili pa man gud siya ready pagkainahan. Mo nang iya Hadlok pa nabuhat siya sa to. responsibilidad. Mo nang iya nabuhat mo nang iya hanggil Nya labay mo unsa nang niya pag-atiman. musugod ang musulod na manggaling sa ingon anak kinahanglan responsable gyud ka. Unsay padulungan para dili ka makapatay. Ug nagpatay ka, Dili na mo didto nya tangagon tog iro. kaluoy sa bata. una na bitay na Pakong tabuan na iro anak ano ba? bitay tabuan ay gitangag sa iro dayon blessing in disguise po buhi ang bata then pero wala na lagi say paa wala na say Ay. bukton Uy, ang dili man ang iro ato mo ang dili man ang katong iro nga mo nagbitbit dili sa mo irresponsable murag something inilo ra tayo niya then idala niya sa ilang balay ba nga buhi pa ang bata Ay. babae para bagyod wala na kanang batiis wala na po isa ka bukton niya Hala oy. then buhi ang bata Nakaagwanta ang bata sa kasakit Oo, no sa nga. pagpaak sa iro. Kulang kanang mga yunana nga panghitabo no murag kulang gyud sa kahadlok ang babae na babae sa sa Ginoo. Ginoo. Kulang sa kahadlok kay kung doon na sa kahadlok yang tunlon yang kaulawon oy. ang Yan nagpalami-lami kadina nya di ka mo barog sa imong pagkainahan. Kay ang kuan man gud Sus. naman ay May ra purpose. gipanuhot, Naman gud siya. may ra gipanuhot ka. Kay og ing ana nga nadisgrasya naman Oh, gyud. lagi ba? So imo na lang siyang dawaton. Pagkadako dahil niya, diha ka makakuan bang anong nahitabo ni di ay naay purpose ang Ginoo. Kay nga naman wala man ka naminyo. Okay. Na kay anak, di ba? Mm. Oh, At least nga nalipay kung dili ka. ka maminyo na kay Nalipay na kay anak. usaba nga mo sagakay agakay Uy, mo. usapod na ba? Isgutan na to ng walay anak. Sao na lang na inana, no? Lisod ako siguro. Kaya kadagino to kong duha. Kaya walay anak ba? Lisod yun ba? isud uy mag-imagine bitaw ko sa usa na mo kakauban nga kanang iyang papa Kinahanglan, ang usay advice na to Kulang na. anak, kung maditik na, for example ako, maditik na kung hala, di gyud ay ko ka anak. Kay kulang, akong bana, kulang sperm count, to ako anak. Oh, ang purpose nimo nga wala Oh. kay anak kay naa di ay po'y mga anak nga nagkinahanglan. Nay mga bata nga nagkinahanglan og Gini mama ka Kanan. foster Mm. parent mag foster parent Uy, ka. ako makabalo na ko nga wala ko'y anak. Ay, mga dap, uy. oh Mga dap na lang gyud ko.
Kaya depende Hmm. naman gud na ang bata nga imong adapon giunsa nimo pagpadako. Di ba? Kay sayang ang imong kwarta, daghang kay ka kwarta dato ka kwarta. Kisa may imong kay anak. pamanahan ang wala man kay anak o di mangadap ka. Alis sa pagbubuhay ka atong iro hayop man na di man na tawo. Nang iro Pero kay bisa na tingali Wala, bisa wala. bisa ako pananglitan. mangadap na lang yun. Ako pananglitan bitawlit nga kanang wala ko na minyo dayon. Bisan mo ingon nga ordinaryo ko dili ko kwartahan ana. Ug naa ti nga O, lagi tendency ba? nga naay magpaada. Ako tayo Ada ko paningkamutan man, nga makabuhit ko niya oy. Lagi mangadap Dili lang lagi. ingon Kaya nga. ano ka ng mga Kay ang bata. kwarta lumalabay raman. Pero Ba- mabuhay balag- kag tawo balag mo balos ingon ba nga? kita. Balos yun nimo. Kaya mabati Matiman na, uy. nimo labi Basta na. maayo siya pagkaduman. Og wala po nimo siya dagmali. Lagi. Nga pasabto nimo siya daan ba? Pasabto nimo siya daan nga. Ini kadako niya makasabot siya nga adapted day ko pero pinangga man ko nilang mama. Mm. Mo ilatod na sa iyang O gilikanan istorya nga ba? tinuod. Istorya nimo. Pero dili gyud na mo uli. Di na mo Dili. ulit sila ha. Ato gyud na nimo kay maayo man ka nga mama niya. Okay, depende sa dala man. Hindi gyud na sa O pagdala. pinangga kay nimo pitabre maayo imong pagdala Muna niya ang- dayon. Bahalag dili ngonta nga og kay pobrema ang naka-adapt niya dili suportado sa kanang panginhanglanon sa labi na sa school. Pero nakita sa bata nga naningkamot. May mo Ang biya iyang gyapon mama. ka na biya Oo. salita to sa una Diba? nga kanang kuan siya aron ko nita to gadala badrasta na mo biya gyapon siyang inham sa dili siya mo nagborn ana. O kay maayo man gud nga mama. ang iyahang pag Naday- biologically ba? naday Nana, klase oh. sa mga mama. Na, Daghan. oh. Daghan oy daghan kases mama. Nay mga buutan. Nay kanang kuan tagaw-tawan. Oh. Dili Oo, oy daghang nay klase. nay mama nga bisan og tagaw-tawan siya buutan siya. Oh. Mutagaw-taw lang siya kay gumikan nga yang manak nga. Dili Tagaw- gusto Tagaw-tawan, ma- buutan dili kay gusto ma- manghinatagon. ma- Oh, daghang klase malihis na ang po'y dalan. inahan nga di pud manghina-tagon. Pabor-pabor. Atong Ma- favorite nga anak mo'y tagaan. Mo na bati po nga klase nga Oh. inahan. Ma, tagay Uy, nabiyay balon. favorite ba? Iskutan to favorite. Oh, For example, mama. kung Ay favorite Tulo ako ka kay ba imong isa ra anak? gyud. Na, Radyo di- koy favorite. favorite eh. Nay, isa ra gyud. Si Mingming Ikaw, Jay. Na kay Favorite favorite. kang na kay favorite. wala ko'y favorite. Kuan, dili ko ganahan kay ngano. Ma-feel man ako ba nga kanang kay ako mama no kay ko alahin putog kinaya ako mama. Ako mama buotan gyud noon, buotan jud siya. Mm. Pero bisan ba ang ako amo og yung makuan ba, mamatikdan gid namo ba nga kanang pinangga minatanan ko naagi sa duha ka Oh. pinangga. Okay, pila Oo. day mo kabuok. Uno man gud mi kabo. Ay, Ah, marga okay. aja. Feel good na ma-feel gina ako pero dili po ko magmahay po kay pinangga po ko sa akong papa murang sa akong mga anak na dili ko gusto nga na ako'y pinalabi niya kay dili ko gusto ba nga ma-feel nako ba unsay O sa Ma- kuya, nila, ma-feel nila nga. mabati unsa akong nila unsa nga. akong nabati nga panahon nga inaana akong Kuan mama. kan, bati kag silos. Oo. Oo, ana. No, Wala. silo, dili Ang mo pagdala jud. sa mga anak, patas yun siya. Patas Patas lagi yun. ko Parehas ako babae ug lalaki duha. Dili gyud ko makaingon nga favorite nako ning laki, Okay, lahi favorite man nako ang bayi. bayi. Di patas ra gyud bisan pa og kanang kuan gyud ba? Bisan pa lain-lain sila Pero- og gender pero Oh. anak Pero man le gud mo nimo. tana ko le. Aha may gaandad on. Ang anak nga laki o anak nga babayi. Murag pareha ra gyud oy. Diferensya man gud ang karakter sa lalaki ug Laki. sa bayi. Ang sa Oh, lalaki ang man lalaki gud. lahi na sila Ang sa lahi babayi. lalaki maminaw ra. Maminaw ra unsa imong Ah. istorya sugo walay Walay balibad pero walay gituman. walay dili ba? Walay dili Pero walay ba- gituman. Walay gituman. Nya og mingon ang babayi, lalaki nga unya ra ma, nya ra. Asamot na. Dili man akong anak may anak Ah, unya dili ra. siya. Ay, Dong, hugasin ning kuan dong unsa Mm. imong ipatrabaho paglungag dong. Oh, Ana ra. ana ra din. Ana Wala, sa diha wala. galingkod. Galingkod ra. Oh. Pero ang Kumbaga babae, bayi. Ang babae, oh pag kuan lihok gyud dayon. So Lihok naa siya sila dayon. para nakita na ko nga ang laki nga anak ko nga babae bro naa sila kanya-kanyang behavior no. Dili dapat siguro i-compare. Oh, dili Ako, mo i-compare. para sa ako, Ay, ikaw dong, wala- sakop kag tubig. Kasi ate ni mo may manglaba, ikaw may magtakag nilungag, ikaw may maghugas. dili man ganahan ang Division of laki labor. anang maghugas plato. Mo gani, dong. Kalaki Sa mo ka, una, ikaw sakop tubig. Sa una mga gagmay pa akong Bugha, anak. Bugha ka kahoy. Sa mga gagmay pa sila, Oh. ang ate mo'y manguan, maglungag, then Day. manghod mo'y manghugas. Oh, ate hugas. Antod nga nagkabayong-bayong na, nagkadalaga na sila. Mm. Mao na ilang trabaho. Sus kay mangayo akong anak laki kwarta maga, ikaw kuan majis. Wa ko kabalo nga iya day ihatag siyang ate. Kay isuhol niya og pahugas plato. Dili sila anang plato Di Di ganahan. gyud man. sila na. Kay Yan, pang ihatag babae siyang lang yun ate. na. Kay lalaki gyud Di sila. mo haning 5 ti ugasin ng plato ti. Sila ha, bughag kahoy. So kinahanglan dili Makabo lang ang tubig. sa pagatiman isip ng inahan, understanding pud ay ka sa ila no. Bili Kailangan gyud mo ka gyud silang nga. sabton sa ilang mood. sa ako Yun, sa ako kinain. kung kabahin, wala dili na ko mag-compare sila babae ug lalaki. Kay pulos man sa lalaki. Imuhan lalaki. Dayon, Lalaki kuan lang pud. pod sila kanang naanad man gud sila ba nga kanang sa ever since nga gagmay pud sa ba mga bago pa maglakaw-lakaw pa mga 2 3 sunod na 2 dayon 4 dayon 6 Oo. ana tagura ana. Puro dis Kan oh, lalaki. kanang manglaba ko dako kay nga planggana. Then mag-alirong na silang tanan. Dayon
Kuso na tamas ginawa kuso niya. Buyagon ko sa musilingan. Nagausik-usik na daw akong sabon. Ako sang giingnan nga balag mag-usik-usik og sabon basta ang ako magong punto bito nga ang ako ang mga Matudloan yung maglaba. makakaton sila Pagkatong pagpanglaba. paglaba. So pag abot og 10 isasad anyo sa na. akong kamagulangan, kabalo na siya malaba. Uy, kabalo isaw na yan siya na siya magluag. dapat nga dili i-spoil. Kabalo na ang siya anak. maglimpyo. Nakoy nakita sa ginikan kinahanglan jud tudluan og trabaho. Oo, tudluan. Kay abi Dili ni mo kadagko kung dili nila. magud dili bitan mo tudluan no ang bata. Kung abot yun ang panahon nga sila makaluluoy lit. Mo Kay lagi. ato sa balay. katong nalakaw ko kay na-admit ako isa ka anak. Akong nabilin ang katong akong kamanghuran. Gibilin ako sa sila sa among silingan Oo. ha anak. Pero ning uli man gid siya ug naglungag siya lit. Oo, din- ganaanad siya Okay, sa inyong kabalo balay. kabalo siya bang kuan. So pa dili na ka makuan nga mabilin siya kay kabalo na siya mo Dili. hikay sa akong Ang kagalingon. ikaw nga pagkainahan dapat ikaw trainer, gid ka Oo. trainer. Trainer, Teacher, tanan gid ka teacher, o supervisor. Oo. Kisay wa nakapang hipos diri sa yung hinubuan. Kana. Grabe. Kana usa na ako na ilahan mama nga. Yang anak pod mga lalaki. Itaklo ko ning laundress yung ulo ron. Iniguli ko na siyang mga anak ikan sa Mm. school kay kanang butangan nagsapatos. Diha gyud na ibutang ha medyas. Nya ka dili man Anya masunod. kay dili man masunod. Lalaki. Kinsa man ning sapatos sa sunod ha, ako gining ilabay sa gawas ug makitaan ko ni, di ba? Ibutang gyud ang shoes dire. Gagmay pa. Mm. Pag sunod ko na uli ron kay naamang gyud shoes nga dili arrange dito sa kanang Oo. shurak. Ah. Ilabay pa niya sa gawas. Nangita na pagka kuan. Na akong shoes din ni mama, akong shoes. Ang sa akong giingon, ana dayon. Tanawa dito sa silong og kinsa tong shoes. To sa silong ayang Oh. shoes. So ni balik og naog kuha siyang mga shoes butang sa Sure. surak. Mo na nga kanang ikuan gid sa ilaha ba nga kanang imuhang balaod jud siya. Hindi na. Kayo Kay og mamatuto sila nga dagko na nga ini kadagko diri ni gyud ni. Kay masuko si mama diri ni ibutang. Ako gibutang ang butang ibutang dito sa kuan Grabe gid ang butanganan. grabe gid ang job orders no nga inahan. pero mo, ayaw murag- ka na abay mama ay na may mama nga iyatanan. Ay. Mingon din Oo, mingon oo. anak ay. Nakakita Maasa ko. akong medyas. Oo. Oh. Tuwa sa Iyahatanan. kabinet. Oo. To pa siya ay namilo. Siya tanan. Siya oo. tanan ito. Pero ang pagpaglaban na sila Siya lang gyapon. Pero ang pagpamilo pag Na may inahan nga siya gyud tanan. Iya gyud tanan kay pinangga lagi. Sa gusto Tanan. nga mahago jud yung anak Nasa kay ako ang kinanglan yawi jud sa prinsesang kuan prinsesa sa gyud kyanan. natin. Naalo yun sa sila. Itakol gyud nato ang ingon anak kay tinuod jud na jud yung mga inahan nga witness gyud ko grabe gyud. Ginalabisan pag hinubuan sa panteng dinugaan diya. Mao gyud mo laba. Oh, lalaki. Di niya Mm. palabhon, di niya pa kunon. yun. Basta di lang gyud mo lagi ang anak. Yaras balay. Mag-cellphone ra. Anna dili pud pwede. Dili. Kay muda ko manggod siya. Dili. Pagkadakhan Hantod niya. kami nga nagdalaga. Dili niya pa Dili niya mag-cellphone ra siya. Mag-cellphone ra kay Hala di- wala gyud. basta dili lang Ala mo luoy lagi ka ang na ba og panahon nga kwaon bitaw ta kitang inahan ting luoy. Way nabili. Ako Way kung balaka way ka. lay kuan wala siya Ano bitaw? nakapunan ng trabaho. Ako kana di ko mauli. Ay ini guli na ko sa balay. Ako pa isok puro nanay tubig na nakalungag na. Dili ko ni. Oh, gituluan ako siya bahala mag-away. Way trabaho makatunan kay Lungag man siya. ang Sabi ko, pananglitan ba mo Pasmo. ato bitog laing balay panang din usap ko Isok mag kasi. boarding house. Mga eskwela mag boarding house pangit basta layo. Oh, kisa may ulong ana dito, kisa may mo kanang Ako. mula ba? Ako ignon man ko nga maldita may lulit maldita kay yaw-yaw mga anak bahala gino ko maldita basta kabalo na siya ng lungag kabalo na siya nagkuan nakabalo na sila di pas mo ay Kung pareha sa mga anak di mapas mo jud kung Panglaba timulutugutan kabalo siya Gamay-gamay pa na siya. Dili siya manglaba. Mm. Ingko nga, diri-diri tabang og laba. Dili man gyud siya. Ang maldita nga inahan diri-diri gi kuan ako siya sa labhanan. Then anto di pagbalhin na mo diri dako na siya lahi na magkwarto. Siya na maglaba gyud. mao Kuan lagi gyud ako gi sana i-train gyud nga kanang maglaba kay ini ang ako hunahuna ini kung wala na tong lawas sik ba dayon ini siya ra ba isa dayon ini eskwela dili kabalo bisag pantik anak bitaw mo nang kinahanglan gyud maglaba karon magluto sugo na namo magluto pagluto mi pagutan mi kabalo na siya ay kabalo naman dai ka pag minyo na naon na kaya kay ako'y nakita oy siningan ko lambugan ko Mas maayo man gibita ang bata Pinungga kay siya. makapapon kay. Sila nang wala Ma, bitaw gyud kuya binuno mahinumduman biya punta na nila ini sa ilang panahon na po pala ata na kontrono atong gidikanan sa unang panahon mahinumduman biya nato gigapon sila. okay mag-check yo karon ka arti gyapon maana dug laba di ang bana may man laba dili ko siya maglaba dayon i-check ang kwarto sa may kwarto mura man ni og basurahan bantay lang na ugma di na mahindo ako lagi nang kuan kapuyan na siya nang magyaw-yaw ko yo mo nang kuanon yun kay kanang di siya na magyaw-yaw so kas ara nga istorya kay pag-ingon nga hugaw ka na da nya maldita hanggang mama di hadlok na inig kas ang ang unsa ni? karakter tanaw ko sa bayisik ang laki di jud kay sila ingon nga
kanang responsible sa balay ng Dili. Dili na sila. Pero Lalaki suguon din nimo, lang na Wala gyud nga di ko di ko manghugas. Di ko manghugas plato dili. Wala Wala. sugoon nimo pag Ay sayon kay na kanang dili mahugas. Ipusa ng plato. Lang ka to daw saging. Ana na. Akagi ko sa Pero una sa ako mahugas. sa ako mga anak, wala ko kasulay anak lit kay Mm. kuan man kana bitong labi tayo panahon nga eskwela na sila tanan na eskwela ana. Then namay nagi kuan ba nga dili bitaw makapanglimpyo man ta, din. Dili gid ingon totally gyud mga kuan ba nga nagkaabot ng kahapon na abog-abog na mangilang gahapon. Butangan na ako kanang kuan sa TV. Dili mag-TV samtang dili mo maning buhat kanang trabaho o kanang ngalan nila o muna ana. Pagkahuman katong sa kinaubsan nga dako-dako tong trabahoon labi na pagpanilig mangud dako ug karan. Silang tulo. O pag abot ana nako ulit, ingon lang kung magwangan ay ma humana og lungag. Mingon po ang sunod kanang kanang ang plato humana na kog hugas ma. Gamay man na ito imong bilin din hugason ang kung kinahanglan to papa nimo sa udto then ingon po ang manghod nga humana ko sa kog tubig. Nindot kayo kay na train man sila. Na-train gid sila ba? Ako pud kay dili ko gusto ang plato dili ugasan dayon. Kay mo po na nasunod ako sa kuinahan kay kanang bitawng ipundo nimo. Tingubon. Tingbon dili ko na kinahanglan gumangkaon. Magkaon no. Hugasan yun siya. Di ba wala na kay trabaho ni kahapon. Magluag na lang Kuan ka. siya ba Wala maanam may panahon man gyud siya. na mauli ang ilang papa nagsakaod to. Dili mahugas ang hugas. papa. Pila ba? Gamay naman tong hugason ma. Sila Kami gamay ra gyud. Duha ra man gyud mi kabuok. Katagsa po mi plato. Gusto siya mo kaon, hugasan to niya. Ako hugasan pa kung ako. Di ka manghugas. Ay, solusyonan tani. Di mi ka panghugas atoy down saging. Karon Pareha Ay, na. talit. Gihimo na ko. Oy, Plato gipagawas. manghugas ko gikan ko garden mapas mo kung kamot. Ko lakan Wise man kayo akong anak let kaya ang akong platong hinugasan. Iya man gamiton. Oh, Ang ideya nako umulan sa nako sa balde. ilod. Ilunod na nako dito. Ako, ilunod po na akong ako. Pangita niya sa iyang plato, hugasonon man. Ay pa siya hugas. Lagi na oro tagampod ba. Dili ingon nga atuan na lang yung ang solusyon yun ana karon makakita pa manggod ko og mga kan ba ingan mga bata nga maglukdog usa ka langganang plato ingo nga wa day ni hugasi siguro ini ko magpaniud. wala na oy damok wala. na na nila ba. Kami kay kuan naman ni upat. Sige. Yahay tag hugas ha kay para dili kuanan ang lula kay loy kay ang lula. Ning mukaon tagsa. Ako jay ting hugas kang jinggol kay dili sa mga hugas. Yahay yun may hugas. Di anindot na asik. Kamong duha mag-order ng platong dako. Kung may plato bitong murag pambot. Dito siya dire. Lagi kami sa una isa ra mi ka plato man. Isa ra ka plato Sana. nga na ba. Dito ka napita dire ko. Dungag kaon, di isa ra hugason. Di Wala mo na, man dili hugasan. Dili man ko pwede making Makigsalo. kay ano, kung ba na hilig man og sabaw, magsabaw man siya. Yan ko di man ko gusto nang mabasa na bitaw. Di, sayon raman na siya. Sabaw, Kanang ka plato ana. na natumog na gid siya sa sabaw ba. Dili takiliron to ni mo gamay mo. Hindi ri ang sabaw dito ka. Takiliro bangilan. Napitoy sartin na napataas. Dito ka dire mo tungaon na ninyo bangilan. Di uga na diya. Ako mahilig mo sabaw. Mingon na church. Ay sabaw ilit niya ra. Bangilan din ako bangil. Ida ka dire ko. Suko sabaw. Lagi walay klaro gid. Pero as is na lang. Sa ibang pagkain. Kuan siya oy Enjoy May man gid ang nga- mama. walang Jud ay measurement ko. jud. Samot na nga anak kay apo. Amo ba lain na po ng feeling. Lahi na po ng feeling ng mga lola. Sab na po yung ngalan ana. Inaman nya lo. Inalu. Inalola. Inalula. Adili ko magpalula. Tanang gid ako mapagkumangkon, mga apo nanay ra gid na sila. Hindi ka magpalula. Uy, ikaw So, ikaw naman lang isa. Dili na nimo ma-enjoy imong pagkalula kay ngano di man Nanay nimo mangyapon, magkalula. kanang lula, nanay ra mangyapon na. Lahi, uy. Ang lula gina siya. Kay Uy, ikaw nay third naglula na ako, uy. readings Nay naman ka. naglula na ako ulit, Oh. usa ka buok. Kaning anak sa akong pag-umangkon. Oh. Kauban mi kanang sa papsin ba? Ay ko na pagpakabata. Oh. Nga Ay dili ikaw. man jud ko bata Kuha na na. gid ka lula. Pero nahimuot lang ko ba kay ningon na sinako nga kanang nga lamag ko yung tagpauli la ingon po niya among kauban kanang sa di ngalan di ani Sino, sa kay? ingon sa nga sino ni sa nga lalagi amin ang lala sa dili ako mo nang lula sa ibo na lula. Oh. At least lola ka pero tanawa you look so young. Yeah, mo lagi Beautiful pa. A. Oh. Sa tong A? Accept. Oh. Si. Accept na gyud. Oh. Sabtang ase. Ang si. Oh. I-confess ni mga tigulan. Oh, mauna na din ha. Unya sa tong usa. Move on. Move Oh, on. Move on na gyud Nya, napamatan nito isa. Dili na gid nato tas-on, move on na gid ta. Lagi. Move on na Kaya na gid. pa may isa kuno ato. Ang isa gisumpayan Kung mapikon ka usa man. Walk Dugolyo. out.
Para di ka Loora mapikon, naman. hook out na lang ka diya. Ay, Ay, katiwala na nakilalis. kalooran naman. Dito ay. Ngano dito no? Ako na Mangluod naman ako na ma-feel mama. na bin ako na kanang Mangluod oh na mangluod pero dili ko magpasabot nila nga mangluod pero si Ben dali kay ka makaditi ka ng luod ko. Di ko kailhan nga lula na ka, Ji. Ah, wow, thank you. Sige. Mga pasalamatan lagi ang mama, pasalamatan. Lagi. O yun. Mura Masay kini reward. kalapay sa mama. Masay reward sa anak. Bisan bitaw karon Anak, ka reward sa anak. Ngani na atong pangidaron pero Kay ang bana, gusto mo reward bitaw na ng kanunay. anak atong mama no. Oo, oo. Uy, maibog man gay ko. Masay reward. Sa pagkatinuod lang, maibog bitaw kunin mo nin. Napakay mama. Si Lulit po pero bisag wa ta ka kita siyang mama pero napakan siya mama. Kita ni. Kita wa nang kita mama. Wala mama, wala papa. Nindot nga na yung mama. Madisgrasya bitaw ka. Sa tinod lang, nindot na yung Ikaw, mama. mama. Mm. Makaanak jud ka, mama jud mo. Mama ay mama. Nindot nga na yung mama. Kay ako, bisa karon na observe nga na ko pag panahon nga murag walang-wala na ko gipit-gipit ko diha di ko ka dalig sampit nila diha kay dili ba na ko sila yung pagsusulit ng pamilya. Pero adto ko kulambugan komportable jud ko kay di man ta maikog mo sampit jud Kay kay imo mama. man gyud mama. Bisan pag Mahirap, mo mahirap ingon yun, sila nga nabaylo na daw kuno ang mga atong ginikanan, ang atong ugangan, mao na daw Oh, na mao na atong lagi daw. inahan. Dili oy Pero kon dili siwa pagyapon. dili gihapon siya mapuan. Basta dili ka kanang close kaayo na may naman po'y uban gyud pod nga pamilya nga ma-close gyud kaayo nila ang ilang Ugangan, binalayi. binalay ko Oh, ugangan depende, mamagad. depende man gud na siya sa sitwasyon, ano ba? Pero kada kasagaran jud Dili interview mo. na ko murag nagyoy something space jud murag na Ah, pagkaikog. Pero usay Ah, usay siya. ay ang kuan man gud ang mga ato mga in-laws may kasagaran mo ay kanang Diyan na. mahaling bitaw sa kagubot sa pamilya No, kay rivalry. naamang gud dili Rival gina siya dili na amang gud competition. ugangan pud ba nga manghilabot bitaw. Nga imong mabana mamas boy. Oo, na. Mausa. Oo. Nya, dili kay mabana o mabana o masawa kasagaran nga Mamas girl. maglalis ang magtiyayan gumit ka sa mga in-laws. Dili lang sa mga ugangan, sa mga sister-in-law, brother-in-law, mga sa mga in-laws. Pinang- Pinangga bigay ang imong pagkainahan sa mga manggod anak. oh, pinangga manggod gud kay sa mama ang anak. Mano magpakamama gyud na siya. Mahadlok yun na siya nga maadto sa Lain. kanang maadto na sa lain ba ang iyang anak. Pero ambot lang po ka kay kulang nagsag-acceptance. kay kami sa Ang kami iyang bitaw sa una lit. Mahal naminyo na. Kami Wala sa na sa iya ang lahi man. custody. Si Oh. mag-away mi magtiayon ako mama mulaban mas kumbana. So kinahanglan kita anig mga minyo na nga atong mga i-accept gyud nato magmove ta nga dili nagikitang tagiya. Di na Oo. nilagyan. Kay dili man mahitabo nga atong ngalan mo na isulat silang insurance. Labi kasado na na. Oo, ilagay Ang asawa. maayong buhaton na tuan. May walk out na lang. Dili dili walk out. I-accept. I-accept dayon. Move on. Atong ayuhon og pagdala atong nga binalayi Yes, og atong kana. magad. Pareha Kay tong accept sa reality nga sila na jud ang dunay katungod kay mag-build up man sila og pamilya. Nya kita na mahom ta sardinas kay tiguang naman ta di ta magpakahiro Mao oy. lagi nang magpa Oo. Ato nang Mag-walk out na lang ta. itugyan. Oh, mao nay dili. dili walk Ayuhon out na to itong mga itugyan. binalay or Ayuhon magan. ba? Oh, ayun lagi. Dili kontrahon, ayohon. Oh, ayun gani. Ayaw na nag-awata ng kuha na ka ng panahon pa na atong kapukong-pukungan. Brand new na ron, practical. Ay mo nang ayuhon Oo. na to itong magad og mga binalay. Mao Kaya gani ang giingon. mabutang to sa ilang benepisya. Dili. Nay sulbad. Nanong kinahanglan ayohon na to sila. Aron kuhaan ta nilag insurance. Imo nang kontrahon, wa ta insurance. Naapa may Stone tagbanay git. Naapa may beneficiary para sa sa Oh, ugangan or Mao kuan gani. inahan. Di Mabutang ta itong appeal niya. Awayon to nato. Dili ta nila ibutang. mao gani, di ta Muna palitan bitaw plan. nga dili magasinabot kay ang paghigugma sa inahan ba. Lahi. Wala man gud niya gitugyan. Wala pa niya gi Gisurrender Oh. na. Surrender dito sa Surrender asawa. authority. Urbana. You're the authorized person to. Oo. Lagi no. Kay ang imong pagkamama kanang kuan na lang Murag na ay- tanaw na duha na yung tanaw no nimo. Mao gani. Anak Salam ba Supervisor po. na lang ka. Anak ko ba po? Supervisor na ka ana. Mm. Kay human naman kasi mong pagka-MD. Mao gani nga kinahanglan gyud gani nga talantaw di sigahon gyud mo imong mata nga basahon gyud mo na mo dahil di batasan sa kung binalay mo di batasan sa umagad o imuha ng estudyohan. Kay nga no, para nga walay samok, imuha na siyang sabton. Dayon, kanang mao na gyud na iyang gipili. Imo na lang po na siyang dawaton, di ba? Mo lagi paway Dili gyud. nimo sulsulan Oo, kay aron dili. maguba ang pamilya. Uy, naabi Diba? yung mga ginikanan mo. Uy, hinungdan sa panagbulag sa Mao mga gani na Ang na- inahan. inahan gyapon. Na aksesori. Kanang Wala inahan aksesori man po gud. daytang inahan des Ang gusto man gud sa inahan nga kung sa manok pa na iyag yung hagpunta na niya Ay, anak ba kambaga. mabulag sa iyahan. Kumbaga selfish ka nga ikaw ra ana mo nay lisod sa Mao tawo. gani nga. Kay ang tawo mausab man gyud ang imong responsibilidad nga magkatigulang ka, mo na ingon goodbye. Dawatong kamatuoran, Unay murag ginikanan dudol nga laging ingon ana langit. na inahan nga ingon ana nga di siya gusto nga mabulag iyang anak. Oh, mo lagi. Dili siya gusto nga maadto sa kanang layo. di man gud kay Mabahin. kani maging mama. Mabahin ang maminaw man atensyon. gud ni sa mga istorya. Mabahin. Diba? Oh. So dili yun dapat pataka o paminaw sa mga istorya sa background sa bahay mo nimo na mo na ilhon sa gyud.
daan bisan ikaw inahan mo nang bitaw nga inig na ay mamisita ilhon sa kinsa man na ang namisita wala ba na ipabisita karon ka text sa laraba Kasi mga kaliwat ko pa ko joke. ana Ayun, ba no? gyud no kay para kampante ka ba nga maoy makuyog sa imuhang anak Lord, pantayanan po daghan dili lang dahil sa pagatiman pati pud sa imong Sa Oo imo na. pag Mo nang karakter, behavior. dili gyud nimo matugkad ang responsibilidad sa pagkainahan. Oh lagi. aron nga dili ka makos sa pag-away sa imong anak ana ba dili ka mahimo mong kos nga magbulag sila kampinganan gyapon ang pagkainahan dili kay pagkainahan, pagka-in-law. Pagka mother-in-law. Oh, Mother, sa mother, mga gyapon. imong title di ay. Gihapon. Mother nga napunaan mag-inlo. Oh, mo nang Napalaon ampingan na gihapon. ginoon. kampingan yun Ampingan siya. gihapon kay. Kaya itong gikasal, Mother ba, nga isarabok nahimong yung inlo. anak. Pagkasal, pagpasok dyan siya ang anak, ang inahan nga diri sa, pagpasok nilang duha, ang inahan nagsigil jug hilak, hilak murag namatyan. Sige jug hilak. Kaya nga naman, naminyo naman yun ang usa ka buok anak. Ay, Dayon. pangwili to. Ang kapangwili. Wili siya. Iya yung ihatod, yang isayahan ang laki nga maon niyang anak, o dili na siya ganahan siyang anak, kay pula na ibalik sa iyaha, kay iya yun ang dawaton, kay iya yun ang Hindi anak. mo ko na istorya ang iyong nana ba nga. Uy, di ka ganahan, iuli na ha. Sinabi, namang goy ma-wrong send bang god. Lagi na Kaya lagi. Kanya naman Dili eh ma- tabo ana Naminyo nga. ka sa wrong nga Dili tao. Oh, naman nahitabo pud ana Dili good plate nga kanang matiman. kuan dili to siya ingon nga kuan ang bana magid nga ingon nga pa ako na lang ning dili na lang ko magpapa nimo magpari na lang ko nimo kay Iuli na no, lang iuli na ako ni akong asawa pre kay Mm. kuan man kana mangilaan magbatasan kuan kanang maldita sa ana ningon pud ang kuan ang ugangan ay unsa man na dili man naat kay uli ko maguba na imo ginang antuson hangtod asa mo taman Mm. kay Malino. kay alang iuli pa na kay ulian ang kunos gasto sa pagkasal o pauli sa gasto sa pagkasal ulian po kuno na sa gasto sa pagpadako sa iyang asawa luban Mo bitaw na giingon nga ilhon sa gyud nimo. magilihanay sa Ilhanay sa gyud kay sa Sa tibok biya magbinaranay nimo. mo? magbinarayanay sila Tibok biya nimong kinabuhi. Kuyugon nimo na. hangtod sa imong Unya kuan sa kasayon lang iana nga inig humagkasal iuli. So gani ka wala siya nasulod. Gani kay ang pagtubag sa amahan. Narabay ubang amahan. Ha? Ako. Sus Kuan man, kaswerte ni mo dong. Ikaw ni mo nung umagad. Ako ang nagpadako sa bukog. Ikaw ang nagpadako sa bukog. Wala gani mo kapuangon iuli na mo ka binadako na. iya ba yung gisultilet ana mo yang gitubag ko sa kuan sa anak nga sige ulian lang kanako sa ako Gasto. imong gasto gikan sa pagpadako Uliya. sa gamay pahangtod karo nga lagi ka nakasal then uli ipog ko sa gasto sa kong kasal di si pagpits lagi hapon oh pero nasulba na to nga problema kay hinubok naman di ay Mao na diha. Mo diha. Mao na diha. Mao na diha, mga- Number 1. Mao na diha. Daan ko palagi na ni underground ba. Wala mga viewers nga basig nang hubog lang niya ni Ron. Wala. ito Amo lang yung gikuan nga Oh, murag okay. wa may kahumanan. Kaya mga viewers kining ani na lang gid ni siya nga May mahuman. As Di a sa mother. mama, sa mama, kinanglan, kita gyud mo sabot sa kalidad sa atong mga anak. Kinanglan, gikan sa gagmay pa mga atong mga anak, ato na gid silang imatuto sa maing pamatasan para inigkadag ko ilang madala ang ilang maanindot nga pamatasan nga mahadlokon sa Ginoo. Kana gyud. Ang mama gyud maoy kanang sana siya gyud ang magdesisyon sa panimalay nga manimba, magampo, dili malimot nga magampo anak, iniglakaw, magampo gyud ka, mo sangpit gyud sa Ginoo kay ngano. Ang Ginoo ra man gyud ang saliganan sa tanan, mo problema, daghan og problema. Ginoo ra man gyud atong saligan, wala may lain. Mo na nga ang inahan dili gyud moundang sa iyang pagkainahan hangtod siya mamatay. Tinuod Ana ra gyud. gyud siya. How about you? Unsa may ako. Tinuod gyud na nga kanang obligasyon nato bisan pa og unsaon ta sa atong mga anak. Bisan pag gibiyaan na ta or unsa ba kanang Maningkamot gyud. maningkamot gyud ang inahan ug paduol sa anak. Bisan Sa pa sa litway. mga kasakit, mga kaguol, mga tanan niya Tinuod gibati gyud tungod sa binuhatan siya ang anak Sa pero ang ginikanan gyud Ara ba gyud ginikanan ana, gyud. gyud anak maldita kayang anak pero ang inahan kon gid siya. Mudot gyud siya kadto siyang anak. Oh, wala gyud. Ang mao gani nang giingon nga ang anak makatalikod sa iyang ginikanan pero ang ginikanan or labi na ang inahan dili gyud nakatalikod sa iyang anak. Amen. Para sa kuha. Bigit naman yun ninyo ang unsang ang pagkainahan. Lisod pod sa iya ang kakugi o sa iya ang pagpaningkamot sa tanan nga mga gipas ang mga responsibilidad. Pwede reward.
no? Ang after sa pagtrabaho sa imuhang obligasyon, dapat ang mga anak pod naapoy reward sila dapat ngadto sa ilang inahan, no? Kay Muslim gud karon murag lahi na ra ba ang generation sa mga kabatan-unan ron nga murag dili na sila ka murag wala na bili ang ubang pag-atiman sa ginikanan ba, Wala na no? Nakita na ko manggon murag lahi na sila. Bisag unsa pa nimo siguro paningkamot, murag ikaw na ra ba murag mahimong kontrabida. Imbis kay mo'y bida, mo'y hero. Lahi sila. So para na lang sa ako murag sakto tong gingon ni Sek, dili man ta ka move on kung wala po tay pagsalig sa Ginoo kay wala may imposible jud. Bisan pa siguro unsa pa siguro ng batasan sa tong anak, mangilad man sila basi naliwat pud nato. Oh, yun. Mabalik na pud ta sa dawaton. Dawatan yun. Antod Accept. pagkaluod. Oh. O magpadayon man gani sila. Aw, karmara po na nila, makarmahan ra po na. Kita da ses. Nag-iingon utong na lang ta. Agwanta mga mama. Antod Happy mintras Mother's dun Day. pa Mother's kaya. Day. Agwanta. Love you.